Naibalo ka ba nga ang Diyos? Naibalo sa tong sitwasyon. Dili gid siya mahutan og pamagi, aron kita palingkawason. Naibalo ka ba nga ang Diyos? Naibalo sa tong sitwasyon. Dili gid siya mahutan og pamagi, aron kita palingkawason. Ayaw pakawa sa paglaom, ayaw gatras hawid hinoon sa iyang kasaligang mga pulong. Kadaugan, kalampusan, siguradong matagamtaman. Diha ni Yahweh El Shaddai lamang atong buktong dalampanan. Pagtuo sa Diyos palaging buong, pamalandongan o paminawon. Iyang bala ang pulong maayo bililhon, labaw sa tanan atong buhaton. Ayaw pakawa sa paglaom, ayaw gatras hawid hinon sa iyang kasaligang mga pulong. Kadaugan, kalampusan, siguradong matagamtaman. Diha ni Yahweh El Shaddai lamang makon buktong dalampanan. Ayaw pakawa sa paglaom, ayaw gatras hawid hinoon sa iyang kasaligang mga pulong. Kadaugan, kalampusan, siguradong matagamtaman. Diha ni Yahweh El Shaddai lamang atong buktong dalampanan. Si El Shaddai lamang ato